No kaya nga to ang panahon ka po kinahanglan gyud nato diri og kana bitaw nga kinahanglan atong bantayan ang ato ang lawas. No? Para sa ato ang lawas bantay. Bantay lawas. O karon ito makauban ang duha ka doktor. Mga tiguang na yung mga doktor, no? Ato basod lang ang duha ka tiguang nga doktor. Today I don't feel like eating anything. I'll just eat my gulay instead. Ay may buntag sa tanay. May buntag po sa inuguron. Kundi ay si Dr. Kulkog. Kadado ka ba si Dr. Bantol? Ay kami karon ang buhatag o kining lawas bantay. Bantay, lawas. Inomdomi kanunay nga ang inyong lawas lang ang bantayan. Ayaw ang lawas sa uban. Kay kanabot pasabot nga nanilip na ka. Busa, atong hisgutan karon kining sakit sa mga tiguang. Kining sakit sa paggiyuran. Kining sakit sa tiguang, kining yung pangyuran. Ay sa hitong dyan, ganun masakit ang inyong mga paggiyuran. Sa may sintomas ni anak. Kanang maglisod na kag ihi. Ikaduha, gahinugdan, kanang maglisod na kag tanaw, inig pangihi. Ikatulog, kinig bisag usaon panimog tanaw sa mga maanyag nga paa. Wala di reaksyon. Ikaupat ang pagkanunay nga paglumoy o diglod mo gahi si Junior. O ang ikalima, maukinig pagpanakit sa imuhang buod. Ay ikatla usom ang pagpangita sa ligod nga pisi nga imong ihigot dito sa taas sa inyong balay o ibutag sa imong liog. Sa igod ana ang ato ang murag lisod magkaayo para. Ang umahig si Tubas na dili na ka makapasunod. Kanuna lang pingis. Magsige magkanag ko ang dumpol-dumpol. Bayo magsibalyon kawa pa itaw na abrasulod na disyo. Kanina bagong sibalyon kusog manggod ni mo shoot o mo dribble. Hadan manig kinuutay. Pagsige naman nagpaguot. Saon man baga ko. Oy, ang imong trisbe ba nilagpot din sa ko. Kaya ka kupustiso pakiuli sa kupustiso binilupad. Daon sa mga himuon, malikayan ang kanunay pagpamuypoy. Kanunay pagpamuypoy sa inyong mga bugan. Correct. No? Sa may mga... Unang himuon, magkuhang udlot, udlot sa kapayas, udlot sa sarisa, udlot sa lumboy, udlot sa kamuting kahoy, ang labi na ang udlot sa kalabugay. O kala ihampol sa inyong bugan aron mubalik ang mga natog mga kaugatan. Iyon anak nagkasimple. O da kinahanglan kanang dili ta kanunay sige kindog og dogay. Kada mo na ito dapat disibuon. Inom kita kanang kuan. Inom kita kanang luwa sa kining gitawag na itong lumot. No? Lumot. Luwa. Ay katulog, sulusod. Ang pagliili, no? Ang pagliili sa mga lindot sa mga talanawon aron muhatag o adunay koneksyon o reaksyon sa imuhang mga kaugatan. Maning hawak o magpalandong pareho ang mga blue boys. Mamara. Istoryahan na doon sa ilawang kahoy.
anything. Ano din na takot na. Magulang Mara to kinahaglan nga atong tarugod. Ang ato ang lawas, dili pasagdan kung ano na yung mga balatian, kinahanglan ato na yun kanang ipacheck. Kinahanglan na ba ang pagsaktong pagkaon sa mga gulay o prutas? May makapaligod sa atong immune system o usaba. Kinahanglan atong abagan o exercise ang pagkiyon-kiyon sa sayos kamuntagon. Ganaan lang inabuhay. Talagang salamat kay magkuan ng gawas namin. Ako si Dr. Bantol. O ako si Dr. Kulkog. Manabilit na sa dakong mikropono. Ako magaingon nga ang lawas na to, no? Muna gitawag nga, ang gitawag nga health is sumpaye brad. Yes, kundi si Dr. Bantol mag-aigon. If you don't have knowledge, you don't have power because you are not Avengers.